Nati og minahal kung matalom na laki. Today is August 28, 2023. Okay. Muna nig-update sa ato ang Matalo Municipal Extension, guys. Dinhi dapit na gisumpayan ng ato ang munisipyo. Di ba diha ng IPM, no? Padong dire, guys, katong daan nga RHO mo giguba aron himuan o building para mas mudako ang ato ang balay lungsod diri sa lungsod sa Matalom. Nganong gibuhat man ni, guys, aron mahatagan og maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, amo nig update sa Matalo Municipal Extension sa ato ang balay lungsod diri sa lungsod sa Matalom. Naningkamot ang atong mayor o ang mga konsehalis, tibuok mga empleyado or tibuok kanang tibuok tanang katawhan diri nga kuan gi sumpajan siya aron mas mahatagan o maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio o mga konsehalis. Atong ipadayon ang pagsuporta nila aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko maunig update sa Matalom Municipal Extension diri sa lungsod sa Matalom aron mahatagan og maayong serbisyo ang katawhan nga muari diri sa atong lungsod. Iko pipi andam mutabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.